mga pagbasa karong adlaw, nagdala ka nato og duha ka importanteng butang nga atong pamalandungan, mao ang kalinaw sa kasing-kasing o paglahutay sa pagsunod kang Kristo. Sa buhat sa mga apostoles, si San Pablo, gibato og hantod murag siya'y patay na. Pero wala siya muhunong sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Hindog siya pag-usab o nipadayon niya ang pagwali sa maayong balita, taliwala sa tanan nga mga kalisod, taliwala sa tanang mga pag-usig sa iyang kinabuhi. Nagtuo siya nga ang pag-antos usa ka bahin sa atong panaw, usa ka bahin sa pagsunod ngadto sa mga saad sa atong Ginoo, saad sa gingharian sa Dios. Dili sayon ang dalan, apan lig-on siya tungod sa iyang dakong pagtuo. Nagmatinumanon siya sa sugo sa atong Ginoo. Iwali niya na dakong pagtuo ang gingharian sa Dios. Taliwala sa atong mga kasinatian, sa atong pagsunod sa atong Ginoo, daghang kitang mga problema, daghang mga obstacles sa pagsunod sa atong Ginoo. Dili na mga obstacles na dili kita magpadayon sa pagwali o paghatag sa maayong panigingnan o example sa pagsunod sa atong Ginoo. Karon ang Ebanghelyo ni San Juan, si Jesus mihatag sa iyang kalinaw, peace, kalinaw, na dili kini sama sa kalinaw na ihatag sa kalibutan, atong lumalabay lamang na kalinaw. Ang kalinaw ni Jesus naghatag og kusog bisan sa atong taliwala sa kasakit, sa tanan nga mga pagkabalaka. Mingon siya, ayaw kamo kabalaka o kahadlok. Ay uban nato ang atong Ginoo sa tanang tion sa atong kinabuhi. Mga kaigsuunan, daghan tag giatubang sa matag adlaw ng tanan nga problema sa pamilya, sa trabaho, mga kalatian sa lawas, o kinabuhi sa atong katilingban, sa atong simbahan, ang pagka-division. Apan si Jesus nagingon, aniya ako, ihatag ko ang akong kalinaw kaninyong tanan. Sama kang Pablo, kita gitawag na magpadayon bisan pa sa taliwala sa kalisod o pagsulay. Sa pagsugod sa atong adlaw karon tayo sa buntag, dadhon nato ang kalinaw ni Kristo o ipadayon nato ang pag-alagad uban sa kusog ug paglaom. Atong pamalandungan, sa akong kinabuhi karon, asa ako gitawag sa Ginoo nga magpadayon bisan pa taliwala sa mga problema sa kalibutan. Unsang klase nga kalinaw ang akong gipangita? Kalinaw sa kalibutan o ang kalinaw nga gikan sa atong Ginoo? Unsang paagi nako mapakita ang akong pagtuo bisan pa sa panahon sa kalisod o kasakit? Kinsa ang akong mapalig-on o matabangan karon nga mga kaigsuunan nga nangahinahanglan o pagdasig o paglaom? Giunsa nako pagdawat ang presensya sa Ginoo sa akong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, labi na sa kasayong buntag sama karon.
Kini nga mga pangutana, kini nga mga pangutana sa pagpamalandong makatabang kanato nga mapalalom ang atong pagtuo, ang atong relasyon sa Ginoo ug magpadayon sa atong panaw isip nga mga disipulo, panaw sa paglaom kining tuiga na Jubilee of Hope.